Mayong gabi sa tanan. As Wednesday, Miyerkules, Sabadles. Kini na adlaw mark the beginning of 40 days of the season of Lent. Naanata sa gitawag nga panahon sa Kwaresma. As we celebrate every year, atong ipanalanginan ang abo ug unya i-impose kana sa pari sa forehead sa mga tao. The time of Lent is the preparation to prepare our hearts, mind, o katibukan, whole our being for the upcoming celebration of the mysteries of the Holy Week and Easter. Kasagaran nato, nalimtan nato, we have forgotten about God. In the midst of our situation, sa atong tagsatagsa ka mga problema, whether we've been doing well or not, tungod sa temptasyon that we face in life, and due to our inability nga panahon sa pagtintal, we cannot even resist the devil. Ang yawa trying constantly nga i-undermine kita o i-drag taniya sa gitawag nato nga mga sala. Priests or deacons impose dust in our forehead. Unya pag nato, gikang kasaabo o sa abo isa ikaw bubalik. We are created from the dust. Unya nahimo tang human being because God breath of life given to us by God. Nahimo tang tao. O makita na to, ma-mention sa Genesis, without God, we are nothing. And without His love and grace, ang atong existence ni ini nga kalibutan, meaningless. Yet, kadaghanan na to, nalimtan na to, about God and His love, nalimtan na to, unsa, sa paghigugma sa Diyos kanato. Busy kayo ta with many concern and pursuit in this world. We spend most of our time trying to earn ourselves more money. Gusto nato nga daghan tag kwarta. Tanaw ng mga milyonaryo. Daghan na sila kwarta, pero dili mo undang pagpangita nga hanto dili nila mahurot og kuha ang tanang kwarta. Mamatay sila, makita nato nga even their children, grandchildren, mabuhi tungod sa kwarta nga ilang na-accumulate. But this will not bring happiness. Og daghang mga tao nga daghang kwarta, daghan usab sila nga hikog. Trying to earn ourselves with more money, prestige. Gusto yun nga musikat. O gusto na to na gitawag nga more worldly goods. O naapay sakit sa tao, praise from others. Gusto daygon. May mga tao gusto daygon, bisag ulug-ulugan. Mutuog yapon nga di gyud tinuod. More pleasure. O kini mga butang nga, mo kini nagalid ka nato to further slide our lives into deeper sin. Many of us are proud to admit na kita nakasala, na kita nasayop,
nga kita sinful and unworthy before God. We think that nothing can go wrong in our own lives. Makasala taon sa ito buhaton. Mga tagpasaylo sa Ginoo. Dabig balik-balik, Bishop. Sure. Mo itong himuon. Kaya daghan tagrasod sapagkat ako'y tao lamang. We slide from sin. But sin should not dominate in our lives because we have our God nga mopasaylo sa tanan natong mga sala, tinuyo o dili tinuyo. We think that nothing can go wrong in our lives and that we are in control of everything we do. Nagtuta nga makontrol na to ang tanan. We think that we are masters of our own lives. And everything we have to do in accordance sa atong desire, sa atong tagsa-tagsa kasing-kasing. But when things do not go according to our desire, dako kita mga plano. Pero kini nga mga plano, dili mo tukma. Ang moabot na to, dili mao, dili mo tukma to what we desire to be. And when things do not go according sa atong tagsa ka mga desire, we end up angry. Masukota. We end up jealous. We end up negative things in our life, and we began to murmur and blame others sa nahitabo ka nato. Other people we blame. Why? Because of our failure. Nausara man ka pangutana karon. What's the causes of sin? It is our disobedience and refusal to follow Christ's will in our lives. Disobedience, amin ba tayo na? Instead of following our own desire and want, we rebelled against God and sin entered into our hearts. Nakahibaw ang Ginoo nga nakasala ta. Di natin pagligoy-ligoy ana. God is disgusted and angry at all sins. Nasa ko ang Ginoo sa sala. Nga atong nahimo. But remember this, His great love for us is far greater than His anger. Hadlok man ta, nga nakasalata, nga suko ang Ginoo sa ato. But we have to listen this. But His great love for us is far greater than His anger. Before tayo mag-impose, kitawag na itong ashes in our forehead. First, we must recognize that we are sinners. Amen ba taana? Amen ba taana? Ina yung tapad, nakasala ka. O nakinahanglan ta og tabang. Remember, there's no one else to turn to except besides the Lord Himself. Wala tayong buhaton, kundi let us all renew our faith in God, discarding from ourselves the anger, the jealousy, the greed, the worldly desire, and all of the obstacle in our journey back to God. Daghagay obstacle karong panahon na. Ang obstacle na to sa pagpangalagad sa Ginoo is our ambition. Ang obstacle na to ang pag nga ma-duol ta sa Ginoo. Ambisyon, kwarta,
prestige, honor. Na uban di makatulog. Kay ang ilang honor na dungisan. And all the obstacle in our journey back to God, kinahanglan na magtarong ta sa atong pagkinabuhi. Yes, nakasala ta. Pagkasasala tang tanan, amin ba ta, anak? Kusog na ba ta manudnog sala sa ubang tao? Pero how about us? Ini yung tapad, makasasala ka. Makasala ka. Left and right, ina, makasala ka. Renew our faith before God. Daghang kayong obstacle sa paglawig nato in our journey back to the Lord. That remember this, God is faithful and just to forgive us and to cleanse us from all unrighteousness. Pero mura ni ako isulti, but His great love for us is far greater than His anger. Yes, masuko ang Ginoo, pinakasalata. Pero mas dako kayo ang iyang gugma kaysa iyang kasuko. Amin ba na? Usay mangita mo kita sitwasyon nga, murag ang Ginoo nagdala-dalag bunal. Na kung makasala ka, padulong ka, bunalang ka, dako kayo. Well, some of us may nahitabo na to because of our wrongdoing, mahitabo ni nato. Pero don't blame anybody else. Tungkol sa kagahin natong ulo, mo na mahitabo na to. God allows. God allows situation in our lives ng usahay nga nung dili ta makasabot. Gi-allow ni si Ginoo so that we can perform well in the kingdom of God. Panahon karon sa Korisma, 40 days. O nakinahanglan ta og pagpuasa sa atong kinabuhi. Puasa sa pagkaon. I-declare ta ni kada Miyerkules, amin bata ana, mukaon lang ta gabi, buntag di ta mukaon, panagkud di ta mukaon. Mukaon lang ta og panihapon. Instead nga gastuhon nato na ang pagkaon nato sa pamahaw o paniugto, mas maayaw pa na ang ihatag nato sa mga pobre. Amin ba ta, anak? Agod, ang Lent is, it's time for us, no? Na maghatag sad sa mga kabus. Instead nga mo, load ka karon og 15 pesos. Palitag pagkaon, ihatag na sa mga tao, des dalang nga pobre. Ugma na pag-load. Amen ba ta, anak? Di kay mga laog, kay mga load. Makasugod na galig duwa o email, wa na bisag unsaon nimo, di na matuan. Di na maibot, murag ilansang. Remember the sin in our lives. Pasalamat sa Ginoo sa dayang gidawat nato siya nga personal og manluluwas og Dios sa atong kinabuhi. We are new creation in Christ. Amin ba tada? Nahimo tang bag-o, murag gamay kaayo tang bata nga nahimugso. New in Christ, all things pass away. Behold, all things becomes new. Panahon ni karon. Kini Korisma sa paghinulsol, pagbasol o pamanlandong ug unsa ang atong mga sayop sa pagpangalagad sa Ginoo. Amin ba ta na? Mao kini ebanghelyo, gihangyo tanan sa pagpanindot.